Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, petsa 28 ni ining bulan sa Pebrero. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon mao kini ang atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios, o karon atong awiton ang awit nga naguluhan, magaduol ako ug ni ako o Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw agayo. Mag-ampo ta Ginoon Dios, langit no namong amahan, ania na usab kami nining taknaa sa kabuntagon. Nagasimba kanimo ug nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo. Ingon nga buhing halad ug hinangpuna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan, takus ka nga among pagasimbahon, pagayukmuan, pasidunggan ug pasalamatan. Kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios, dawata og panalangini kining among pagsimba karon nganha kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami. Sa among paghalad kanimo. Og karon adto nasab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang ka na sa platito. Hugunya, pandungi ka na sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nga na kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Og magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan. Ani ano sab ang imo makatauhan karon? Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing ikapulog mga halad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan, ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga naghatod sa ila mga halad. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan ug sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitnong amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa tananamo nga mga sala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. Amen. Ug karon ato nang pagakuptan ang pan ug biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, ug ipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang matinunan. Dawatan ninyo kini ug kana, miingon siya, kini ang akong lawas. Lawas ni Kristo, ato nang pagakanon ang pan ug biskwit. Karon ato na siyang gunitan ang kupa sa atong tuunga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila, imna kini ninyong tanan, siya mingon, kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Dugo ni Kristo, ato na siyang pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katawhan sa Mag-ampo ta langit no namong amahan, Dios nga balaan, mapasalamato na usab kami nga nakaambit na usab ni ini nga among communion diin nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Hesukristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi ni ini, padayon namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan aron nga daghang pa makatawhan nga mahigmata ug mahibalik diha kanimo. Ug samtang kami magapadayon sa among pagsimba karon, itugot o Dios nga ang imong balang espiritu magapangliho karon ug maghatod ka sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mapanalangin ug ablihi ang among makasingkasing karon andama kini nga mahimong kapugsan na usab sa imong pulong aron as kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. O Dios, dalaygon ka sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Akong gingyo ang tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 13, versikulo 18, hantod nang sa versikulo 23, giingon din eh. Busa pamati kamo ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay may tungod sa magpupugas. Kadto nakadungog sa mensahe, may tungod sa gingharian apan wala makasabot ni ini. Mao ang binhi nga nahulog dito sa gianan. May abot ang yawa o gisakmit ang gipugas dito kanila.
Ang binhi nga nahulog sa yutang batoon, mao ang mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa makalisdanan o mapaglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa masampinit, mao ang mga tao nga nakadungog sa mensahe. Apan ang makabalaka, bahin ining kinabuhia, ug ang gugma alang sumabandi, mulumo sa mensahe. Ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas dito sa maayong yuta, mao ang mga tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga sila. May mamungag tagatos, ang uban taganuman, ug ang uban tagatloan. Mao kini nga tuminsahe kun balanong pulong nining taknaa, ug kini giuluhan gisaysay ni Hesus ang sambingay may tungod sa magpupugas. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan. Mga igsoon, importante gayod nga isaysay ang kahulugan sa sambingay. Tungod kay dili ang tanan makasabot sa sambingay. Ug sa diha nga dunay mosaysay sa makatawhan, nan ang mahitabo mao nga daghan gayod ang makasabot. Mao kanay hinungdan mga igsoon ngano nga ang Dios nagagamit sa iyang mga alagad nga nagawali o nagasangyaw sa pulong sa Dios. Aron nga tungod nini daghan ang makatawhan diin makasabot og unya sila mga lagad gayod nga tinud-anay ngadto sa Dios. Nanita sa tong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 18 hangtod na sa bersikulo 23 matod pa. Busa pamati kamo og sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay may tungod sa magpupugas. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 18 gisgutan sa Ginoo nga sila mamati sa isulti sa Ginoo kay iya mang hubaron ang sambingay may tungod sa magpupugas. Nang pagpamati mga igsoon magyo importante nga buhaton sa mga tao nga gusto makasabot sa sambingay. O ngani sa bisan diin nga pulong-pulong kon ang usa ka tao mamati nan daghan gayud siya og mahibaw-an og daghan siya masabtan. Ngani diha sa mga eskwelahan kadto mga estudyante o mga kabataan nga nagatungha sa eskwelahan basta kay mamati lang makasabot gyud. Og mo ni giawhag sa Ginoo mga igsoon nga mamati sila aron nga sila makasabot sa kahulugan sa sambingay. Og kanato usab aron nga madugangan ang atong kahibalo aron nga makasabot kita sa mga pulong sa Ginoo, gikinanglan nga kanunay ta mamati o kanunay ta maminaw og mga wali aron nga madugangan ang atong kahibalo aron nga tungod nini madasig ta diha sa pagpangalagad sa Dios. Padayon tas bersikulo 19 matod pa kadto nakadungog sa mensahe may tungod sa gingharian apan wala makasabot niini mao ang binhi nga nahulog didto sa gianan. Miabot ang yawa o gisakmit ang gipugas didto kanila. Dinhi sa bersikulo 19 mga igsoon gisgutan nga kadtong mga tao nga nakadungog sa mensahe may tungod sa gingharian apan wa sila makasabot mao kadto ang binhi nga nahulog didto sa gianan. Sa ato pa mga igsoon kadto mga tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo pero wa sila madasig, wa sila mga lagad sa Ginoo, ang ilang kasing-kasing sama kana sa agianan sama sa yuta nga gahion. Kay kining agianan mga igsoon magahi mangyuna siya madugayng agi-agi sa mga tao, mabantok. Sa ato pa kon iitsa nimo diha ang binhi di gyud makatubo ang binhi nganuman gahi man among yuta, mao na nga ang binhi mga igsoon maayo gyud nga iitsa kini o isabod kini dito sa yuta nga tambok o sa yuta nga maayo katong yuta nga humok. Kaysa diha nga among liso o among binhi maitsa dito nan among binhi makatubo gayod. Kana nagapasabot nga mas maayo nga ang kasing-kasing sa tao andam aron nga sa diha nga siya makadungog og mga wali iya gyud masabtan ang pulong sa Ginoo. Kay importante kaayo nga duna gyud tay masabtan aron nga madasig ta o makalahutay ta diha sa atong pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Na kung ang yuta mga igsoon bantok kini o gahi among yuta kay kini gitunob-tunoban o giagi-agian sa mga tao nan ang binhi diha di gyud makatubo. Ug unsay gisulti si Ginoo sa iyang sambingay sa diha nga among binhi wa makatubo, miabot ang langgam og gikaon ang maong mga binhi. Ug ang langgam nga giskutan dinhi mga igsoon nga mikaon sa maong mga binhi mao ang yawa. Sa ato pa naagi kaaway sa Dios nga ang yawa mga igsoon nga imbes unta ang atong kasing-kasing mapugsan sa pulong sa Dios apan sakmiton kana sa yawa kun ang kasing-kasing sa tao gahi pa.
Mauna nga kitang mga tao mga igsoon, arong ang pulong sa Dios, motohop gyud sa tumakasing-kasing, di gyud nato ipagahi ang ato makasing-kasing, dili nato patigahon, kundili atong pangayoon sa Dios nga ato makasing-kasing, kini humok, arong nga tungod nini, ang pulong sa Dios, mosuhop sa ato makasing-kasing, og kini motubo og magapamunga sa kabaguhan o sa mga maayong binuhatan. Padayon tas versikulo 20 matod pa, ang binhi nga nahulog sa yutang batoon, mao ang mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Dinhi mga igsoon sa versikulo 20, gisgutan usab sa Ginoo ang kahulugan ni atong binhi nga nahulog sa yuta nga batoon. Matod pa sa Ginoo nga kadtong mga binhi nga nahulog sa yutang batoon, mao kadto ang mga tao nga nalipay unta nga midawat sa mensahe. Apan igo lang silang nalipay nga nakadungog sa mensahe, apan wala sila mga lagad. Nganuman kay wala man makatubo pag-ayo ang maong binhi nga natanom dito sa yuta nga batoon. Kay kung magtanom ka diha sa yuta nga daghag bato mga igsoon, dili kaayo makagamot ang imong itanom. O kung walay gamot ang maong tanom nan, malaya dayon kana. Matod pa din sa versikulo 21, apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa makalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Nadinhi mga igsoon sa versikulo 21, giskutan, nga katong binhi nga naitsa dito sa yuta nga batoon, dili gyud sila makalahutay. Nganuman, tungod kay di man makagamot pag-ayo ang maong binhi tungod kay daghamang bato ang maong yuta. Nagsimbolo na sa mga tao nga gahi ang kasing-kasing tungod kay daghamang bato, unya sa diha nga makadungog sila gwali, di sila makalahutay sa pagpangalagad. Imbis na lipay unta sila nga nakadungog sa mensahe, apan kay doon na pa may bato ang ilang kasing-kasing, munandi pagyud sila makapadayon sa pagpangalagad. Munang diha sa tong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, dili gyud ang tanan makalahutay. Mabitan na mingon ang Ginoo nga, ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Sa ato pagidasig sa Ginoo nga mulahutay gyud ta, para nga ato maangkon ang gitawag kasiguruhan. Kay daghang mga tao mga igsoon nga dili makalahutay ug daghang hinungdan ngano nga kita dili makalahutay. Ang uban tungod sa kalisdanan, ang uban tungod sa mga paglutos. Kay basta maminaw tagpulong sa Ginoo na magyong mulutos. Basta mga lagad ka sa Ginoo, doon nagyong musulay ni mo. Kundi ta makapadayon sa itong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon tungod sa mga paglutos o tungod sa mga kalisdanan, nagpasabot na nga doon na pay bato ang atong kasing-kasing. Munang unsa may atong buhaton, aron nga mawala ang bato, ato nang ipakuha sa Ginoo mga igsoon, ato nang iampo. Ginoon Dios, kuhaa ang mga bato nga niaas kong kasing-kasing, aron ang imong pulong kini motohop gayod sa kong kasing-kasing, aron nga ako makalahutay gayod diha sa kong pagpangalagad kanimo, tungod kay importante kaayo mga igsoon nga kitantanan mahimo gayod nga makapadayon o makalahutay. Nining bahina mga igsoon makaingon kita nga kadto makasing-kasing nga sama sa yuta nga agianan ug sama sa yuta nga batoon wa gyoy ayo mga igsoon. Ang pulong sa Dios nga mapugas sa mao makasing-kasing mahimo ra gyud nga kawang, mahimo lang nga usik. Busa ato gyung panganduyon kanato nga nangalagad sa Dios nga ato makasing-kasing kini humok gyud kanunay sama gyud ni siya sa maayo nga yuta. Aron nga dili mahimong usik ang pulong sa Dios nga kanunay natong gitun-an, aron nga kining tanan nga mga pulong sa Ginoo nga matanom sa tumakasing-kasing kining tanan magapamunga gayod o maghatod og maayong resulta alang sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Padayon tas bersikulo 22 matod pa, og ang binhi nga nahulog sa dapit sa masampinit mao ang mga tao nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin ining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumo sa mensahe ug dili sila makabunga. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 22 gisgutan nga kadtong mga binhi nga nahulog dito sa yuta nga dunay masampinit mao ang mga tao nga aduna pay kabalaka diha sa ilang mga kinabuhi ug anaa pa ang gugma alang sa mga bahandi ni ining kinabuhia. Kanato nga mga tao mga igsoon, kasagaran kanato naagyod ning kabalaka ug naausab kining paghigugma sa mabahandi sa kalibutan. Ngani kun adunay mga bag-o nga mga butang, bag-o pananglitan nga klase sa cellphone, bag-o nga mga computer, bag-o nga mga telebisyon
ganahan na po ta sa bag-o. Dunay bag-ong motor, bag-o na pong auto, ganahan na po ta sa bag-o. Ang aton daan di nataganahan, o niya mapugos kitag palit og bag-o. Ang uban mangutang pagani, nganuman kay dali kay ta maibog. Sa ato pa, kini mga igsoon mo na silbi sampinit sa atong kasing-kasing. O kung naay sampinit diya sa atong kasing-kasing, mga igsoon, matod pa sa atong gibasa karon nga, dili ta makabunga, di ta mabag-o, dili mausob ang atong kinabuhi. Magpabilin lang gihapon nga, maulang gihapon nga naman, tungod kay ang pulong sa Dios, lumsan man na siya sa atong kabalaka o sa atong paghigugma sa mabutang o mga bandi sa kalibutan. Mao ka na nga ato sa pangayoon sa Ginoo, mga igsoon, nga ang espirituhano masampinit nga naa sa atong kasing-kasing nga kini, ibton sa Ginoo, kuhaon sa Ginoo, kay ang Dios, mga igsoon, adunay gahum nga makatangtang niini nga masampinit aron nga tungod niya na ang pulong sa Dios dili mulabay nga kawang sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ug busa, mga igsoon, magtuo na ta nga makontento sa unsa man ang panalangin nga tumadawat gikan sa Ginoo. Di na ta mangandoy pa alang nining kinabuhi ah, kay do na tay Dios nga mo supply mo tagbo sa tong panginanglan. Ang importante lang nga mo salig ta kanunay sa Ginoo aron nga di na ta mabalaka o karon nga tungod niini ang pulong sa Dios makabunga gayod sa atong mga kinabuhi. Ugma ato na usab kining padayonon o karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gengyon tanan sa pagpangluhod, atong piyungo na nga tumamata ni atong dunay balatian ihika pang imong kamot sa radyo. Ni atong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andaman na kay maghimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Diyo tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Diyos, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga amo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Diyos sa kahulugan sa sambingay may tungod sa magpupugas. Og salamat nga mo nasairan nga importante gayon nga among kasing-kasing may mong sama sa maayong yuta. O Diyos, pasailua kami sa amo makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi amo makasing-kasing ug imo akining putli sa imo atubangan. Ug panalipdi kami kanunay ug kurala sa imong gahom ug sulbara o Dios ang amo mga problema. Ug bubui kami sa imo mga panalangin labi na sa makatauhan nga malipayon ug kinasing-kasing nga nagatod sila ikapulog mga halad ug ampingi ang ila makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanaga at negosyo, pagpamoy kayo panaguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang mamasakiton, milagruhi ang ilang kinabuhi. Ayuha ang nag-antos sa cancer, ulcer, goiter, high blood, leukemia, sakit sa kidney, sakit sa kasing-kasing, sakit sa baga, sakit sa atay, patol prostate, tumor mayuma, arthritis, pagpanglipong, insomnia, mga grabe ginagmay masakit gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tail, ayuha o Dios maluoy ka. Ug pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoong Jesucristo akong giabog ug inginlan. Ama datang espiritu masakit o mabalatian, gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanang kamot alang sa mga milagro. Ug ayuha ang kada usa maluoy ka o Dios. Ug bag-uha sa ingpit ay imong makatauhan, tangtangi sa mga bisyo. Ug himo ang antibok pamilya, magiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagig kalinaw among panimalay. Ihataw sa bangkalinaw ni amo nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalantian sa magubat o kapubrihon. Ug among giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawhan gikan sa silangan kasad pa namihanan ingon man sa bagatan. Ug kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit niini. Ug itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Domingo, nga ang imong langitong tabang kaloy grasya pagpanalipod pagpanalangin amo na usab nga maambitan. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin.
Karong adlawa, Pebrero 28, adlaw ta nga Domingo, ang ato nga mga schedule anha pagimuon sa residensya ni Rudy ug Imelda Andrade. Karong alas 2:30 sa hapon sa Caninsing San Francisco, Camote, Cebu. O karon gihapong adlawa, Pebrero 28, adlaw Domingo, aduna sab kita schedule sa residensya ni Tatay Norberto Siscar karong alas 8 sa buntag sa Crossing Vito Escalante City, Negros Occidental. Og unyang alas 11, anha sa terminal sa Sagay City, Negros Occidental. Marso 6, adlang Sabado, anha sa residensya ni Evangeline Diaz. Sa alas 8, hantod sa alas 10 sa buntag, sa Motorpool Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur. Marso 7, adlang Domingo, anha sa City Plaza sa Toledo City, alas 9 sa buntag. Marso 13, adlang Sabado, anha sa City Plaza sa Ormoc City, atbang sa Astrodome. Alas 9 hantod sa alas 11 sa buntag. Marso 14 adlang Domingo, anha sa residensya ni Tatay Ricardo ug Nanay Josefina Orot. Alas 9 sa buntag sa Sagay Bourbon, Cebu atbang sa high school dool sa crossing para Bourbon. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Remy ug Nini De La Fuente sa Paho Proper, Daan Bantayan, Cebu. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Fi Luna sa Dayhagon, Medellin, Cebu. Marso 17, adlaw Miyerkules, anha sa residensya ni Ninita Luga, alauna sa hapon, sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unan gamay sa Banu Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Marso 18, adlaw Huaybis, anha sa residensya ni Nanay Evelia Villamor, alas 10 sa buntag, sa Purok Gis, Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro, at bang sa Motor Parts. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon Abunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship, dapit sa Maytalisay. Marso 20, adlang Sabado, anha sa City Plaza sa Pagadian City, alas 9 sa buntag at bang sa Maytaklubo. Pagkalas 11, anha sa Municipal Plaza sa Mulawi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Waiting Shed sa Purok Madasigon sa Poblasyon Josepina, Sambuanga del Sur, atbang sa Petron Gasoline Station. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Ug sa Marso 20 gihapon, adlang Sabado, anha sa Grandstand sa Tagbilaran City. Marso 21 sa Cebu City ug sa Danau City. Marso 23 sa Siayan, Sambuanga del Norte, Sindangan, Sambuanga del Norte ug sa Liloy, Sambuanga del Norte. Marso 25 adlang Huaybis, anha sa Tubod, Lanao del Norte. Ug karong adlawa ang muanha sa Camotes mao si Pingping ug ang muanha sa Negros Occidental mao si Nanay Carmen Pabli Karamihan. Ug alan ni atong gusto mo padala sa inyong tabang alan ni buluhatuna, text lang sa ko cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-4-550. Ug sa di pa ka magpadala sa imong tabang, mas maayo mo text kadaan kanako aron nga imo makuha ang sakto gayod nga spelling sa akong ngalan aron di ko maglisod sa pag-claim sa inyong gipadala. O kini akong pagwali dinhi sa radyo, madungog usab pinagi sa YouTube, i-search lang ang akong ngalan ug ayaw kalimot sa pag-subscribe sa aton channel nga Prince Lark. Palihog usab i-subscribe ang channel sa akong mama nga Nanay Linda. Ug hantod na usab ugma kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug angway pagkapalong nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stojim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.